everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nahibaw kong nabalaga kayo mo, mami. Dad, gani ang inyong gisulti kanako. Ang mahitungod ni Stia, wa ko isulti sa uban. Aron dili kinamakatag. Apan nga nung katong alastor. Kaaway mo siya, Corazon. Higpit mong kaaway sa diyang ikaw pa si Stia. Maong gusto mi maniguro si dada ni mo, Armando. Dili mi gusto mailog ka ni atong alastor gikan ka na mo, anak. Makikamatay kami, anak. Una ka na mo ihatag kaniya. Husto si dada mo, Armando. Makikamatay una kami. Una ka niya makuha gikan ka na mo. Ug may gikuha ka ng tao. Tao nga kasanigan. Kusgan sa pagpakik-away. Ug siya ang mubantay kanimo. Pasudla ragod siya, Remy. Attorney! Siya. Oh, si Luminous? Siya ang mabantay kanako? Mayong adlaw. Mayang adlaw sab. Luminous. Isalig na mo diya kanimo ang kinabuhi sa ko, anak. Makasalig pa kami kanimo. Makasalig, sir. Ay, si Luminous! Kapusturaw sa animal. O ngayon kasi sa kisulob. Nilama sa iyang fit nga t-shirt ang indot niya lawas. Ay, sporting kayo. Pero sablay pas jacket siya baga. Tawi. Kung pakalitan ng tanaw, marisig na sa salida ng nagdasi. Coco Martin. Ay! Coco Martin. Ay! Isti, Coco Martin di. Ay! Ala ka diha, Remy. Ala ka diha. Kutob ka lang sa pagtanaw. Kay alang na sa imong alaga. Makalaom ba kami kanimo, Luminos? Ngaway daw utang mahitabo sa akong anak. Makalaom, ma'am. Mayo. Ana Armando. Ang pingi ang akong anak, Luminos. Makalaom ka, ma'am. Corazon, nagpasalamat ko nga ako gipili sa imong mga ginikanan nga mo'y magbantay nimo. Salamat usab, Luminous. Ngawa ka mo balibad. Kabalibaran ko ba di ay ang mga ginikanan nga naghangyo nako. Nga bantayan ang babaeng mo'y natingban sa akong pagmahal. Luminous. Gisultihan ko na ikaw, Corazon, nga ikaw ang gipitik sa akong kasing-kasing. Maong sa dihang nakigsulti ang imong amahan diri nako nga bantayan ka. Wa ko'y duha-duha sa pagtando niini. Bisan pa matingali og dili pa ko sugoon sa imong amahan, buhaton ko gyud ang pagbantay nimo alang sa imong kalawasan. Usban ko. Salamat kaayo, Luminous. Nalipay sab ko tungod kay concern ka sa akong kaayuhan, sa akong kahimtang karon. Iyon na pa. Nganong kamo man ang gipangitaan ni atong alastor ni Prinsesa Hestia? Kaaway siya ni Prinsesa Hestia. Kinsa imo nasayran nga kaaway ni Prinsesa Hestia katong alastor? Oh, iyon na pa. Interesado ka ba sa kinabuhi ni Prinsesa Hestia? Luminous? Ha? Matod ko. Interesado ka ba sa kinabuhi ni Prinsesa Hestia? Kuan, kining... oh. Gusto kong pasahiran ang mahitungod niya ng giingon ninyong Hestia tungod kay mao ka na hinungdan. Nga nagubot ka mo, di ba? Ug mao ka na hinungdan kung nganong nasuko si Alastor ug buot ka niyan dadon. Ang akong mga ginikanan lang ang nasayod ni Anak Luminous. Sila lang. Mahimo bang mangutana? Sige, pangutana. Unsa ka na? Nganong ikaw ang gustong dadon niya tong Alastor? Himuon tingali kong paon. Aron mo gawas si Prinsesa Hestia. Asa siya karon? Mahimo bang makita ko siya? Kinsa? Si Prinsesa Hestia ba? Oh, Wa ko masayod. Interesado ka gid ni Hestia. Sa akong damo ko lang siya nakita. Ug ako siyang nahulagoy. nakita ko bitaw ang imong gidrawing. Gwapa siya. Ug maong interesado ka niya. Diha ka na. Corazon! Corazon, asa ka? Huwat ako! Corazon! Kinandili ka mabuwag sa akong pananaw. Agpasan ko siya. Nauna
Unsa man ko? Nganong kalit man kong nalain sa dihang nidahig si Luminous ni Estia. Ngaunta, ang pagkatao ni Estia sa bagong panahon, mahumanunta ako. Mura man kong nangabubo. Corazon, huwag ako! Corazon! Dili ko siya waton. Upadayon ko sa unahan at tukuan ang may kakawian. May pagbatig tingali ko ni Luminous. Tungod kay gisakitan man kong midahig siya sa nga ni Estia o dili sa nga ni Corazon. Oh, ang uwak! Mao ka na uwak nga nagkuha sa halagway ni Estia. May tuyo ka na ko ang uwak. Ang ako matili. Ingon sa dili na ako mapugan. Gusto kong muduol ka niya. Pagduli ako, Corazon! Ayaw! Luminous! Tan ka na maong uwak. Ingon sa may tag-iya siya. Makausali na kay kayon. Butong dagiton sa nanay Irang. May lang gani kay naigo na ko siya sa dihang gilapay na ko siya sa tinalinsang bagakay. Tali! Bubalik ta sa agi! Animal! Ibalik siya sa iyang agi haring alas to. Busit! Gida siya na itong Luminous. Nganong na naman siya dito? Ha? Aw nga naman siya diha. Katong Luminous. Kinahanglang madakog yun si Corazon. Mangita kitag paagir ako sa lim. Dako ko pagto. Siya si Prinsesa Estia. Say. Rang. Kabati sa dito. Kuan ba ka nang muadto ka ta sa dakong bahay sa? Ngano dede rang? Gimingaw man ko sa atong anak nga hilaw say. Oy, atong duawon ba? Bitaw. Ako saday. Gimingaw sad ko. Edwin ug Lorena Saban! Makuyaw mo. Edwin ug Lorena Saban! Dawig, bimingaw mo ko eh. Bimingaw ko sa atong anak kahilaw. Sige, atong adoon. Atong adoon. Uy, ang atorong anak. Dili ron ay may tao lain tao ron. Kalain. Ay, tempa. Mo di man tao ron tingugarang. Ha? Unsa man di ron tinguga? Mura tingog sa irong buang nakabuhi. Ay hangga kay nawayon ba nimo nya ba tingog nimo murag bayot. Hanggaw jud kang masaya ka, panaway ka. Aron na itong maklaro, bebe, na sige na. Atong gawsa na! Onsay toya! Hala! Ano magkasay? Siga man ang mata ni mo, say. Nga siga na ba yan ang daan? Pasigaong pag yun ni mo. Kamo! Oh! Kami! Hala! Gusto matiay mo eh. Gusto tingali ni magkikidungan na kong tingog ay. Dungan tingog. Masay mo tayo! Say, noon sa mga kadya, ay, nasukok ka! Say mo tayo! Huwag nga nagising, hagan, maguna ni mo, ha? Buwangon taning apalita. Kahanan mo sila. Buwangon taning apalita! Ang hambog ka ni mga paliluya na. Ay! Noon sa man ang skan mo, may atraso ni mo mga tawhana, ha? So, bagwa, say! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.